Okay guys, mo ni siya ron ang amuang panguhag habong part 2. Oh, mo ni siya akong partner karon, anak ni Jicas o Jerome Castillo. Mo ni siya si Doktor. Oh, welcome to my vlogs kono. Oh, mo ni siya ang batang astig ng pundok. Kuhay mong mas dong. Pakita mo kagwapo. Bungot sa ukok. Oh. Meanwhile, Ikuan adong, puni pa na pila-pila man pain na. Lima mo. Ani on pagkuha guys eh. Ani on pagkuha ang among panginabuhi na. May tanong kuan bigas guys. Wa gi mahimo jud. Kung wa ni ani makuan jud, wa ay makuha namong habong, wa jud ni ikapalit og bugas. Aligre ba kaya among YouTube channel ron guys, kay magwawa ang ad. Oh, gisugdan na akong papar guys para nga maka-parcel may kwarta. Nga mo ang pangabuhi taon nga ani lagi taon permis taon. Yung pagkalisura yun sao mga wa naman ko kalargag sibuan eh. a few moments later. Doktor. Doktor. Oh, hey doktor. Do rin kan puli dari kan mo istorya rin. Kan interview ka na ni kuya mo. Ako ni bahala ani lagi. Guys, sao ni guys. Oh. Last. Lak. Okay. Yeah. Lak. Okay. Sulti dia. I-describe na dia unsa imong trabaho. Pero may baon sa atong mga supporter nga mao na imong trabaho. Assistant ko ni Alimo Koy karon. Oh, okay. Okay guys. Eh. Yeah, saan na nimo bay? Saan na nimo? Saan na nimo? Doktor. Ato butang. Butang nimo. Dayon. Butang sa guys. Nya. Dan pilih ko nga na. Muna siya ang bata ni Jicas. Maiki mo papad. Maiki papad do. Papad ba? Beli agak kemau dong. Ay. Ha? Nabuhi gani. Dali na. Basa unsa? Kinabuhi. Panginabuhi. Basa bika be. Basa pa. Ayip naman. Ha? Bungot sa ok. Sayop dito day. Ana sa to na. Ano ni? Korta ta na. Porta. The next day, So guys, mao ni siya ron ang amuang ikaduha ka adlaw nga pagpanguha og habong. Ha. Daghan kayo. Amo ni siya ihatod rong hapon kay kasunod adlaw maninda na sa migisda balik. Kay panguha migisda. Akong partner in town si Jicas o Jerome Castro. Pati taong saka niya sa habog kayo. Habog kayo sa delikado gini mo pangita permente sao nga. Mao gini risgo kayo ba pero okay lang. Ang importante nga makakaon og katulos sa kadlaw unya makasnapod. Okay, amo sa ni padayon guys ha, nya sundiya kay na panisumpay ha. So guys, mao ni siya ron ang amuang ikaduha ka adlaw nga pagpanguha og habong. Ha. Daghan kayo. Amo ni siya ihatod rong hapon kay kasunod adlaw maninda na sa migisda balik kay panguha migisda. Akong partner in town si Jicas o Jerome Castro. Pati taong saka niya sa habog kayo. Habog kayo yung saka. Delikado gini mo pangita permente sao nga. Mao gini risgo kayo ba pero okay lang. Ang importante nga makakaon og katulos sa kadlaw unya makasnapod. Okay, amo sa ni padayon guys ha, nya sundiya kay na panisumpay ha. 1 hour later. Guys, kinargahay namin sa habong ron. Ha? Pas-ana si Jicas oh. Ha? Pas-ana si Jicas ha.
Guys, tayo subscribe lang gina mo. Subscribe lang, subscribe. Pasan tani. Panguhag habong part 2. Unsay gamit sa lukay? Balay-balay sa isda, himuong balay-balay. Guys, karga na. Jikas guys. Dah. Yan ang ikarga. Karga jikas. Guys, tayo guys. Sige na mo guys. Ako yan, gusundan tag malitong tao nagdaubang lubutan eh. Langkay na ba ni? Subscribe lang gina mo guys. Tuloy mo. Eh. Oh. Ay ako ndara sunda ko. Ana ko gimana. Okay. Hai guys. Isdog mi gamay dito sunahan kay tol mo pila intrapok dito, ha? Oh, sundi lang. Okay. Okay guys. Okay, init kayo. Ato mi sunahan, isdog mi gamay ato, ha? Abang taon ni ani multi-cup guys. Abang niya niya mong sikap, abang mi kalibo ani. Tagi ni bro Makakaon manggaling pero niwang. Okay lang. Basta makakaon lang sa usa ka adlaw katulo. Okay na guys. Naog na siya. Mo na siya alimukoy. Alimukoy. Dus. Chris buakak. Basta arsa na siya guys. Puli-puli migarsa kay matay. Masad mahimog ako raw sa sige. Pulis kay luya masad ko. Siya mo raw magkamay rin kaluya. Oh, grabe ko siya na. Ali mo ko yun. Oh. Sabi guys, sigana rin niya sa limukoy pero butalin lagi ko siya. Oh, grabe oy. Oh, ito na guys. Sabi sa langit ka mo guys, mo ana mo mahuman na yun eh. Makapanig ito na kita umig balanghoy. Saging kamuti ang among pirming kagut mo lagot mo. Kasi kanta na ba? No? Balanghoy kamuti saging ka niya mong lagot mo. Guys, mo na siya guys. Turbidang paita. Mga mo yung sitwasyon karon. Pero okay na. At least nga, ang importante nga, ang mahalaga. Okay. Guys, usa na lang yun guys. Inay-inay lang. Gamay rin yun kayo. Gamay rin yun kayo pag kunting pagtiis na lang guys. Okay na. Kumana dyan. Okay guys. Okay guys. Thank you. 1 hour later. Guys, ikuha na sa kanang mo ang kabong. Ano siya ang amuang panagatan nga ikuha na. Ano siya mutang ni mga pagkita. Arong. Ano siya ang lukay nga amuang ikuan. Okay. Ano siya ang ako ang channel ni mo ko ito po. Tapos may kamo magsubaybay sa mga pinabuhi. Nay ka cookie, nay